Misamot ang kalbaryo sa pamilya sa 2 anyos nga batang babay nga naapil og kasunog sa gisakyan nga motorsiklo sa barangay Kamanlangan, New Bataan sa Davao de Oro niadtong Enero 2 sa hapon. Kay putlan og tilang bata nga naa karon sa burn center sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC sa Davao City. Apil sa putlon ang ubang kulamoy sa iyang kamot. Nakaangkon og 2nd degree burn ang bata nga si Shania Faith Paraiso. Dili mo siya okay sa boy kay niadto man gud ang doktor karon dirion ay karon adlawan yan ingon man nga pa-desisyon nun ang parent kay putlong kita iyahang tiil. Operahanan ang bata. Mihangyo karon sa publiko ang pamilya Paraiso nga unta matabangan sila sa ilang sitwasyon sa ospital kay naglisod sila sa ilang pangadlaw-adlaw nga galastuhon. Nasab sa SPMC ang amahan sa bata nga nakaangkon og lapno sa iyang panit diyang iyang giluwas ang iyang anak nga nasunog human mahumod sa gasolina niadtong higayuna. Madugay-dugayan pa sila sa ospital tungod kay daghan og panginahanglanon ang bata hilabi na sa medikasyon. Ano sir kay una patabang yun yung pag-angko sa bata pero nga tama kuanan may tanang sa mga kuanan ng financial ginagmay. Alang sa gustong mutabang sa bata, pwedeng moadto diretso sa SPMC o di kaha pinaagi sa GCash na makita sa inyong screen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.